Suspendido ang face-to-face classes sa mga pampubliko o pribadong tunghaan sa mainland Lapu-Lapu City ug mga adlaw subay sa mga kalihukan sa ASEAN Tourism Forum nga ipahigayon sa Dakbayan. Siluan mayroon din sa report. Sa Division Memorandum Number 075 nga gipagawas ni Dr. Marilyn Andales, Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent, gipahibaw ni ini nga suspendido ang face-to-face classes sa tanang pampubliko ug pribadong tunghaan sa mainland Lapu-Lapu ug mga adlaw January 28. Subay kini sa pag-host sa Dakbayan sa opening program ug mga activities sa ASEAN Tourism Forum 2026. Gihimugatan sa memorandum ang pagsiguro nga luwas ug hapsay ang pagbiyahe sa mga delegado gikan sa Cebu City paingon sa Lapu-Lapu City diin gilauman usab nga motambong sa kalihukan si Presidente Bongbong Marcos Jr. Hinon aron magpadayon ang pagkat-on sa mga bata, ipatuman ang alternative delivery mode ug gipahinumduman ang mga magtutudlo sa paghatag sa mga gikinahanglang materyales ug assistance ngadto sa ilang mga estudyante. Hinuon dili apektado ang mga eskwelahan sa Olango Island ug ubang mga gagmayng isla sa Lapu-Lapu City ning temporaryong pagsuspenso sa face-to-face classes ug mga adlaw. Sa pikas bahin, sub-sub na usab karon ang gihimong pagbansay-bansay sa mga tinunan sa Lapu-Lapu City nga mga arnisador. Atol sa ipahigayong welcome dinner ugma sa gabii sa Liberty Shrine sa Mactan, 300 ka mga tinunan sa elementary ug high school sa Dakbayan nga mga arnisador ang mopakita sa ilang kaantigo sa Filipino martial arts. May mga sakop usab sa Lapu-Lapu City Performing Arts nga mopasundayag. Nihimo na usab og ocular inspection sa Lapu-Lapu City Mayor Cindy King-Chan sa duha ka mga venue nga pahigayunan sa mga kalihukan ug mga adlaw. Sa nakalabayng mga adlaw, gi-repaint ug ipintalan pag-usab sa LGU ang mga skywalk, railings ug sidewalk sa mga main thoroughfares o mga dagkong kadalanan sa Dakbayan nga agian unya sa mga delegado. Uban ni Marlon Malgazo ug Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.